A day of my life, nagdahom nga mahaw asa kalisod, nag-vlog na lang. So ang ganap nato karon is nagtakong tas kabuntagon kay maglungag tagkanon, so nagaling ko diri ang akong gamit kay kahoy. Mao ni mo gasol-gasol buo ang aso. Di na yun magawanta, hindagan ko sa CR kay kalibangon na jud kay ko sunod ko diri. Ngay balik ko diri sa mga amuhan kay napalong di ang akong hinaling. So nagbalik na pag kughaling ninitak ang nagyud nako, hindi na pa jud mga natapunog nga hugason nga gabi wa pa jud nahugasan. Nagpilit jud ang mumo, so ako sa ning giwas-wasan daan bago sabunan. Plastic din yung mga plato kay dili ko hili mo gamit og bildo kay dali ra gyud mabuak, and then dili jud magdugay samot nagdanghag kay tag mga gamit. So plastic pwede ra ilabay pag human ana di gyud na siya mabuak maskin sa paglabay nimo dira. Pwera lang kung imong ihaling maugdaw gyud na siya. So hugas po ko diri sa mga baunan kay para baunan sa mga estudyante kay mag-eskwela man sila. So diri sa mga kutsara, mga yahong, mga paso, ug unsa pa dira. So padayon ta diri dili gyud lalim no mabuntag, daghan jud kaayo trabaho on di maihap kay dili nagtapon og jud ang mga trabaho on, basta dili nimo trabaho og inig kagabi so mabuntag jud diha jud ang tirada sa paglihok. So gidalian jud nako ni para dili mga lit ng mga estudyante dire kay po kawunon pug kay ni sa sayo sa kamuntagon gahi ra po kayo kawon. So nagdali gyud ko dira kay ang ako ang napakuy laing trabaho on magluto pa ko og sudan. So ako na jud ning giwas-wasan daan dari as kunigi buo dito sa kalaha ang sinabunan para mahugasan na puto na kong kalaha kay ako tong lutuan og sudan. So nagakabo pa ko diri tubig, was-was ko diri sa mga baso, kutsara, kaduhaon lang ni siya was-was okay na ni bites na ni basta dili lang jud manimaho og sabon. Ang gamit di ani kay barita kay dili man ta social kay ta kapalit di ta ka-afford og mga dishwashing, so kana lang yung mga bareta. So okay na basta importante mahugasan og malimpyo magamit kaysa wala tay gamiton mato ang waswasan manimaho mo na. So pag ikaduha na akong waswas ani is ako ni siyang gipangkulo para maugas siya aron pagsulod sa sudanan sa plato dili magbasa hindi dili mabaho. So ako ni ning gidali-dalian kay napay nagsunod na trabaho on jud basta mabuntag jud daghan jud kay trabahoan di jud halos maihap tungod sa kadaghan pero laban lang hoy. So ako na naglimpyuhan diri ang mga sulod, and then ako na nagipangkulo aron maugka para dili na magbasa. Hindi na mga plato yahong kutsara baunan unsa pa man gamay ra gid ni among gamit kay dali ra lagi mga buaks na mga plastic na lang jud para dili magkabuak-buak. So wala jud kahumanan nga mga trabaho on this panimalay basta naa jud sa balay daghan jud kay trabaho on nga way kahumanan. So pero padayon lang gyapon laban lang gyapon mang kababaihan. So nagluto na ko diri egg para na ani masudan, and then duha ra ni ka egg day no, and then ako ni siyang bitsinan, asinan, and then ako po ni siyang ubutang uyap, bahalag nagkaparat gasinan giuyap pasos ginoko na itaw ni na mao pero laban lang lami na ni gyapon basket sudan.